Pisik ang gipito. Sunod. Isaw. Kinalamian nga isaw. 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 Dalawaw. Tatlo. Sunod. Itlog. Itlog nga orange. Kano ko kitang kadungo ko itlog nga orange. Maingat sana So, nana ko dito sa amo ang bukid, no? So, samtang gigutom ko, pupalit ko og kanang mga baligya dire. So, ako makauban kay magwapa ka be, oh. Ladies, oh. Na si Kai, na si Sale, na si Jasmine. So, yan na po yung kinagupuhan sa Tuktugilaya, oh. Na si pangalan eh, Jolo. Gamay. Okay, challenge ka na mo. Yeah, Mukbang. challenge me, mukbang. Mukbang, kini tanan. Sige, kamu bayad. Di, magpasahan kay di mo nang ikuha na sa tiyay. Damo mo ko'y kwarta. Sa duha na kasi YouTube. Oh. Pasok mga suki! Pasok mga ka-fresh na! Sa paigihulat, palit na sa tindahan ni Ay de las Alas. Barato kaayo. Una, sa tawagan niya, tempura, tag 4 pesos. Pero sa uban, tag 3 pesos. Mahal gihapon. Sunod, French fries nga pwedeng daghana tag 10 pesos pero sa uban tag 12. So unay pa yung gihulat. Pisik ang gipito. Sunod, isaw. Kinalamian nga isaw. Isaw, dalawaw, tatlo. Sunod, itlog nga orange. Kano ko kitang kadungo ko itlog nga orange. Maingat sana all na itlog orange. Ug sabaw sa tanan. Piste kayong tiil nga musikat, tiil nga moambak, tiil nga mulakaw. In short, tiil gipito, baligya, tag 4 peso. Sila tanan ay 12 only. 12? Kaya sa ako naluto mo, di ka kuwang itlog. Ano yung itlog? Ano? Pagkala ng itlog. 12. Tag 12 ka mahal, oy. My God. Ay, lamay, lagi na magkakaroon. Sana ko. Ay, magkakaroon. Ay, ito ayo, my God. Ay, gusto. Kanira. Unod na, Kel? Ano na? Gutom ko ako kaon, my God. Ito lang. May kayuan. Pila lang. Usara? Na may kayuan. Perfect. Asin? Kate? May kaya? Karon pa jud ko abot guys kanang gikan sa tindahan. Kanang gikapoy ko kay nabusog kaayo kog taman. Daghan kog nahurot. Mga duha ka itlog, mga tiil. So makuan ako, manghunahon ako kay kanang kuan. Matulog na ako kay kapoy na ko. So kanang naay busog kaayo ko lamit kay lang kwek oy makaibog. Di ba? Sana all. Sige na, okay, bye-bye. Thanks for watching my video, guys. Please don't forget to subscribe and click the notification below. Kelly the Pro!